ko. Okay. Nag-iid ko sa mga tao nga muduol anang birhina kay ingon sila milagroso kuno. Maniid ko kung saan pagpangayo. Susunod ang birhina. Pagka ni ang kramuson. Dadon sa balay. Tagbuan. Sus. Maniid na ko diri kung saan nila kay milagroso hindi ko ng birhina. Ang akong gusto na kung makadungog na ko kung saan pagpangayo mangayo sa ko niya daghanon akong pangayo kay para mausab niya akong kitsura niya pagkausab siya na siya akong pangayoon sunod. Dirhin sa luso tagaintang ko og daghang luso yo pagito patilawan kaning kwarta akong ihatag nimo pasalamat tungod kay gwapa ka tanan imong pangandoy matuman tagaan kay 20 ka luso. Yes! Mo anak gipangita salamat kayo salamat. La kaya sa yun atuon ra di ay 20 ka luso gitagaan na astilan muhagbong ra kag kwarta diha sakto kay di ako sinsiyosan niya 10 pesos. Basta gapil sa ako ato no di na ko pangayo niya 20 ra makaluso atong usa lipay kayo sus sige mo punan pa ginatog kaniin Bastang buhangan ng sugat na itong bahay. Pwede manglipaya kay ang iya ko nung mga pangandoy iya gipangayo sa birhen sa luso. Kaya tag mo ko no? Maugin may panahon na ba nga ang akong pangandoy nga makatilaw ko og lalat. Matuma na gid. Tungod anang bala ang birhen nga na sila sa kahoy. Pero niingon to katong babae. Kinahanglan muhatag kag donation. Hulgar ako nitong baso. May problema gi hog. Bisa pa ko sa kamilyo ni hog basta katilaw lang kog lalat. Akong buhaton. Pagkapagalabi ara ba sa birhen na di ay. Ako ning hirot og hog. Mo request kog lalat sa gatos ka hog. At sa pila hatag basta lalat lang. Okay, para masubhan sa ako ang pisot ba. Kini. Tani birhen Mo yun birhen na may laing puti kay nabarog di sa kakahoyan. Tingnan ni birhen sa luso. Birhen sa luso. Ako naghangyo kanimo nga kanang kita imo ko hatagan og daghang lalat kay wa jud ko katilaw sukad masukad pagkatawa na ko matuloy. Katilaw og lalat jud kay wa may musugot ang babae. Kining kwarta ako ning ihatag donation nimo. Ihog ko ni sa baso. Kay tungod arang-arang pagdagway ang imong ipangayo matuman. Patay na! Tagaan kag 20 kalalat. Wow! Patay na! Happy lang yun mga ito. Manang iso. Kabutakan nimo. Salamat! Ani kun ana on radi ay. Ang laki. Sus, pertinig di paya tagaan siya 20 kalalat. Daghan sa siya hagbong. Pero di maayo masubraan dahil sa pangayo kay agay ta maigaw ta sa agay. Anaon. Wapo akong pangayon ani. Ang ako alang nga maktilawan ako ang tanan. Lalat og luso. Sakto ba? Importante nga kanang magwapo ko nga murag kog si Romnick Sarminta kay kining dagwaya sus naingon ko tarser. Oh no. Mahal na birhen sa luso. Di na ko'y pangayoon nimo. Kana untang matilawan ako ang tanan. Hindi pangayo atong duha. Ang lalat ug ang luso. Dayon akong last nga pangayoon nimo mahal nga birhen sa luso. Kana untang mahimo ang akong naon og si Romnick Sarminta. Muhugog 30. Ang imong ipangayo dili matuman. Ngano man? Kay bati kag naon. Naunsa na ko din eh. Sama din eh. Wisa de pagwapuhay din eh. Ang ako alang tumanon kay mga hitsura. Grabe ha. Nakakahubong na ako 30 taon niya karon. Di na ko ni mo tagaan, may pinili di ka ay. Bati jud kag naon. Di na ni mausap. Mao di ay. Di ni mausap. Aking nganlan. Nga ikan lang mi ako.